Lagi ni amarano mamuna bedem pegembe. Prilay ako ni way masakit abasa bedem pegembe. Miurdi sualla Peter yang sa Quran. Kata yang mga ulama ini ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa darul bai. Dal au naguan ya kay kawadnam nini kab tabi ako mga baya pamamakin gakini ni kabo. Di peno di kaon masusuata subra so parate. Yutod no? Miya ka umap man sa virus natingin na mask. Namatang wala ka piara-piara sa tarotop. Pisil depan. Yes. Time order. COVID-19. Kapag penawan na teronia na silupinan yun lang na lawasyo. Yan so kalile de kalalayaman na sakit. Ditano din kailangan sa mask. Ditano kailangan sa distancing. Kagi naging so kalile da magagdamtan. Narigarin na. Samanan biyagdam yun. Mga ripanwala. Dumairtano. Iman toa nasisitan sa dunia. Yutinip manatan rono. Wina parami ang karayaraga kasabutingon. Tunay maanarya limang utakiad na wala ko di na buso manusia. Ibadah. Kau to kaya sabutan no. Alin tunay mana ibadah. Simbah ko Allah. Giyuto ini adan kasagi nga dunia. Yan nagkare. Nakagiyas ka na inadengga wala ko dunia na miyata mga sa dinga di ka pamalano. Orepan wallah mianag ka nakapusan yan kamay kamatay ka dingkaon temana sa dingka di ikapamlano ay buah planong ka na dunya nakalilipatan ka umang kadin kapitaan nakalbatan umur ka yan nagyo umanggaman kalip kapitaan babay kulay nagus ka pagari kulay nakal talaron nasukat pero unabi na perlu ba ang kasi aginawang kakaan kakato kawayas kay mawang numapan ka nabay ni madakal bay mawangan marjan nasulun so nabi miteron al-kaisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut dua-dua to pamana dingap na ikagaga nga dua-dua pagap begitu nakano pera mga daylo pa makukuha ko sa kaya darpa mi ada benda kami nga kalaban na stock begitu pag itong na ko na ginaw nga tabi ako kana plater yan nagkari na ya tito pag itong na ko na ginawang kaakinang lanang baloy ka among naton ikapasan ka amal aparak Allah yan nagkari di tanwa kay tongan na yung damar sudunya di tanwa tongan na yung damar nakandaman ni di kambetulong kasaking damar nakakudunya ari-gari amal apara ko simbak wallah yan nagyo nasama na ako na practice every single person tano pamamaginag nagyang nga penutudo tano siya na penggedaman yung na ginawa niyo pakaisa banga miyawi da ka lagi nawang kasaka pagitungang kaku amalap kapasad ka na prilay akong obo siya na nakaamal ka na nasambayan ka na piyang makabastante na mukit sa sumbitan paman ebo siya na namiyang masulur na Allahu Akbar namiyang mapmasok asar na Allahu Akbar begitu kay mantong na di betakad menap kegeganian hari guru sama rantau hari guru Abdurrahman na pemangdaunian sa mga ulama aso mga ulama kana ba ko ikapupu agu ngamin ugay na papiaki pegsir na popok nami kada pupuk ko agung kay manto pia di pegsir kadi popok na pedegas agung nga ari tono to alim sa kami man na mga ulama ni minipag na teru agi ang Quran ano man ka pagatoy nga mga ulama babagoy guru sama rantau na minimbitar na masjid verbal din alay mbadi ka pagabgi kami nga sa oras prilay ako niyo na di ko di bensegda nga kagiya wano agama ini
Tiyanan to na oras, tira na every Friday na oras kami. Ad na sangan na kaon. Tira na ngayon to. Pemangdo niya sa mga ulama. Anda mo niya tatira na pagi mamata na di ka pakai magi mamata toto betah. Namanya katan tang tinaw sto alim. Tira na way lagi mas gitu na pemeting anira na uba ko na napaka pagi mam siya toto bi. Prilay kami ni wagi. Tapi tira kami rakano. Bayang na besan ni miya da katawang way kidion. Bamiyan na nakapangadi. Na ino kami untuk pemangandawa. Ayaw sto na kepakaya magima maka tututu bukan na kepakai penadi pianda karona palet dutu kepakai di nga bener beter wai basta ada tutubian na di kepakai kami ay sultong kaso Islam nare tonap nare alimi pedian sisa yang kutua yang mana ni na pitirwakan busen na kamar na piag bangang pernah penggirokap na pakapol yang wala sasama tenak wa maidnanan. Ini pilih kami ni lagi nga pangan yung mga ulama naranaw raga tayo. Begitu bisa na la ilaha illallah nare sama nang miya nagyud jumaat anto na miya pasad ka amal akap pedi kabo hay uri panwalla nasudun swallay mi order pitero yan ya ayyuhalladina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat ligad upama kap mana yang kana nakatero Allah hey sekan mo miya marate ya nakalakan yuswalla nagu illa yaw umani isay miya pasadin ay talaga diyan kumapita. Yan nagyo, sunjuan lang yung order. Kaya iskano amya maratiyan, nakalak niyo sa Allah, nag-evaluate niyo. Ito nga niyo, wanto ni miya pasadiw, ito talaga diyo kumapita. So mga padagang na isa, kaya dayuan na padagang na, adna oras na evaluation. Diba? Adna oras na di pag-evaluate so dagang ano? Inventory. Kayo di doon umapukas na ito na tokongan na matatago sa tinda na basyo. May tokongan na tama sa kapital na miyakan na ka. Allah, yung tikiya dayuan na kaya padagang hay uripan wala tunariang ka na Peter wala mapita abdelagadan. Tunangan na mapita. Baga mapita asapa to? Bagyo to? Alim to ni talaga dros so ipagutoy pita inggabi no amal na aluin tanong to na mapita o aluyaw ni Abdurrahman o sakaratal maut ayagariya kasakitian na kinirupa ano ng mga ulama timon sulang wano masakit ko dunya na itimbangon so kasakit o sakaratal maut na diron makatimbang sulang wano masakit ko dunya pamanay tirod na masakit ko dunya na timon na itimbang ko kasakit o kabrag ko kapatay na diron makatimbang sulang wano masakit ko dunya. Nakikita penutur na lain nga perati ang atiga alim bako baka nan aki agdamang kako kasake to sakaratal maut to na inisembag umusa na pamamakid ka nga inisembagyan to na ipiteruya ya Allah isa aki agdamako ko kasake to sakaratal maut naman ako apapano ka di malayo-layo ko kawangan namya sugat ako apanak. Isaw no tama sakit na miyagdam yan no. Kaya kira lumalayog sa mano to na mapipiyapia ginaw niyan. Napagani miyagdam yan na miya sugatapan na. Narito na niyan paman. Natingin na ikadua kiyagdam ako kasakit to kasakaratal maut na miya ulug ako. Miya sugat. Musa! Badong panasusuman na kiyagdamang kako kasakit to sakaratal maut. Nasimbagi mamparuman. Ikadua tingin na susunan na kiyagdam ako kasakit to sakaratal maut. Anak din nakam bingaleonitan sa kubal nagyang kotwa kapag pagkagura o kyan nagyuti sa kiyag damako ko kasakit o sakaratal maut. Narigari. Dito sa mga nabi na manutulutan na rin mga maranaw rono. Maranaw, kana ba saan lakawatray baga maranaw? At napindiyaga nami. Kaya makapasad kami agigari programa na tigila na alim. Tunaw na real
lalim sunabita na Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabiya ko mga ulama na pagkababayaan dano Allah sumusa na sobra su Muhammad sa kapkababaya ini anon kaayadarya kapkababaya iron wallah na ini betul no mga ulama ana Habibullah na pimaan na ana no mga papasang sabasa na ayak ko na maana Habibullah nakakasi wallah sa kapkababaya iron wallah inao nagwani konden mga bai mga dato amaw madan sumasadi ka sakaratal maut Rasulullah nasiko kinindamar no pagarini patunay ni ba na Nabi Jibril alaihi salam sakat tawin yan sakat kababaya wallah si ko Muhammad nasyuwan yang kon sumalakul maut naya ko na Peter yang kumalakul maut na hay malakul maut iman tuatigin na miyaw madan sukakuang kakunya mo Muhammad naya tigin na pagakul na kanraka na peluba ang kaden sa ukituan daman naya isudan sumya kal lebul dah kakuang kakunyawan yan adin yan din magdam so kakuang kakunyawan yan nagyuto din ipite manan apagukitan ka pitero yan ito ko malakul mo na pa makasirak tano na inuway niyan ay nakagiyakon mga uripan wala di sa karaktal maut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagiyakon din na makaumasun yaman yang kurarbiyat miya ka umadan sunyawan yan kurarbiyat na miya mangyong sugod nakapagpakaginawan yan mga uripan wallah nakagiya ko na may leo Jibril na isa at tutulon na kaya na panatang ko no Jibril sumalakol maut amiyat taro yan na hay malakol maut kana Peter wakan rakasudan sa Peter man na malbuda kakuang kakunyawaw kakasi wallah na imantua tigin na miya ina ka na miya kandamar sa Rasulullah na ayako na kaya Peter o Rasulullah Peter o malakol maut si ko Jibril natingin na hay pagari ko Jibril dadanaw na ampana yung malbuda kaya ako kunya wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kung panalawan no to mapi aki ako ini anon na miya gede masuk nabi na kay makaw masun yaman yang kurarbiyat na miya mangyusugan na pasyan sa bunta na miya kandamar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay napiano tulaki wa Aisyah radhiyallahu anha dia ko maribat sa giyang kuto masaki o maon dino kapatay dinandi ka sa karatal maut na pagpanutulan no Aisyah ang yang kuto ko nakiyag daman yan dino ko kapalaon yaman yan na di kundi makapagataat sa Rasulullah na ako na kaya dinandi may pagataat na kasabutian so kalima la ilaha illallah inao kahit na maganda na patay so nabi na pakasabot dinandi man daging sula ilaha illallah na pagpanutulan ng Aisyah yung kuto ko na niyan di katirwa ko la ilaha illallah na ipsumpat yanon la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat tunay man ang utan yan iterod la ilaha illallah mata na suka patay na kabarag gitu wakay so nabi kababayan wala na kay matay na miya barag isya na kanan sa ginawa ka ginawa ko waryo miya bergeso nabi apa kebabayaan wallah amay kaskay matay keberka na sebagangan sa betul-betulan waryo miya bergeso nabi apa kebabayaan wallah nasa kamudi di maberg amano kebabayaan wallah malo tanu teguan sa ako ano kagi amay katero tanu ako ano gua kabento po malo kon yan mamu kebabayaan nare miya gdam yo giya kay mga uri penolay talaga dan tano Allah tunaw to nadalilan tano kag yang kaya maranaw nagira dalilian na lagi dudis kompiado na Tigi Abdul Rahman pati na ba din ang tutulo sa padiet tunay dalil sudin swalay mitero na bang ini di pengiminaran ako wakasakuran na kay kadua tunay Peter wallah kalla idza balagatit taraki wa qila man raq katir ini wallah tunay mana nga Peter wallah ay isaw sayan yan mga bae mga dato ando diniki sampayon niyo ako kasimpitan ko bakrang niya ka umasin Allah
Anda dini kapakau mau niyawa kasimpitan ko bakar ngay satu tulun na makau mas malakul maut. Allahu Akbar. Agamitan yan sumalao gatami ko kurinti ko puso. Gandar niyan mga uripan wala sumalao gatami ko kurinti ko puso. Natambag na masakit masupit sulangan wang gaw taulawas. Tambag na masakit sulangan wang gaw taulawas. Inao, nakanari, mangurip nolad yung utakyag daman yan ko kasakit o sakarat. Nakambudin adna ko dunia na dadin kasumya gadun na masakit arwal sa yung utakyag pakaw mo no sakarat al-maut. Ay, mga bae, mga uripan wala na sudan suki agdaman niya nun sangkot at timon sumasakit ko dunya na itimbang sangkot wa miyagdam yan na dirun makatimbang na gumiura o kagyang kutwa kinyawan tabi sa mga ulama ini antonari miniguraw kiyan na misendit mga uripan wala. Isaw to agugudan yan nato na metero yan. Wakila marraq. Tunong tanya ni teron. Anda sumanga pamumulong. Anda sumanga pamumutar. Pakaisa inwari tungguraw kaya din yan di masinganin na anda sumanga pamumulong. Anda sumanga pamumutar. Napiterwak na miyagdam yan sudan yan dun magdam sa kambudan adna ko dunia. Igira penggugudan tanwa mga uripan wallah. Ini betag tanwa tiyan sa adna abay labula pamumulong. Adna abay labula pamumutar. Nabiulungan piutaran mga uripan wallah. Allah, nabadin nakikiyala bawe. May nagyo, inao, biulungan, piutaran, nabadin kiyaon tani. Hindi kami kasi magkapakit man ipag-isa ka to. Marjan, piutaran, biulungan, badin kiyala bawe. Tiba ka bangal, aya pupagusay, nasa karatal maut. Amaranda na so salapis, nabadin pagkabagwisay sa kadita karaw. Anda sa mga pamumutar, anda sa mga pamumulog, nakagipiltaran, biulungan na banyan din tiyan, badang tiyan labawi sa magagadamyan na miya kaguraw kapman mga uripan wallah. Miya kautantang kapman gumurok, tunari mga uripan wallah, miniguraw kiyan, nakagiyam miya gadamyan na din na talaga diyang ko kaya pa kaumauno sa karat al-maut. Kambuno uno malakul maut na din na miya pasadiya na amal. Tunay miniguraw kiyan, nayagarya miniguraw kiyan, nabuntala pagpangangapinan yan swallah. Yan nagyo, buntalaw pa makasi ko bagwabasan at diskarte. Diskarte yan swallah. Akay problema na ino. Si Sedo so niyaman yan, nakagibo kang gamitan yan na tiningas. Na pengguraw, kan tanay pengguraw kaya. Qala rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarak. To na nga ditero na riyo. Giyang utapetay ko kaya gadaman yan sa petay dan. To niyan ditero na ipangangapin yan ko Allah. Na to niyan ditero. Egar yan ditero ko Allah. Oba ko bupa kakaswi ko dunia. Kaswi ko mo dunia. Grabe. Sumiyang ko pensasang ko papisang. Nakay problema na miya kalapas sa kasendeta. Kakaipet tayo na yang kaya sendeta. Agi utogarya masa naguro ka manjwalla. Na teman solo ka na yung maguro ka na rugo. Na teman surugo kaguro ka na yung namaudod nagyamatang ka na din nakipantaga ka pengguro kang kakwalla kami akalpas. Tunautan yan diteron. Uba ko bupa kakaswi ko dunia. Kamanam bayang ako din. Magamalakodan. Kesuya rin. Si mana rin ko pa umakin gawa na miya pepesin na imagine nga miya ka umakaroon na miya kakasuy ka sa dunia ka mapagamal. Ari, tuninis bag wala. Sangot abay pangangapin yang wala. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Tunay man ang utapiter wala ini sembagian non didan. Tonotong tani diter uba ko bupa kakaswi ko dunia didan matay kaman. Why pure sunjo lay domini side na.
Diden nasi umpatan yaman mata anak teru anak apa meraka purna di mamraka tiga kali minoi serius otak pengguro karena dia di mamraka bahkan urung do makasima iram yang urokan nata asam kamai kadenang ko miauro ako ibet kau makasurba ibako napagamala ko den murah pernah kayak bu makasurba namanya kasih nga thank you very much toloy paman gusto kaya swala na naman ikaperlawan nga sa tongang niya ni kata na dito di mamra ko o to pungguro ka kadnang ko ba kumupa kasi sa dunia kay betul ka timingan ko simbag wala di juga paro kadi di mamra ka tunay mga ibarat ya madatihan sa barko kaya salatan sa laod mitipon kaya sugat tataypon role anak pengguro kami yang makalabagel na absubu tama na mga guro la ilaha illallah kerudun na lo yan ay pumulong sa baglo la ilaha illallah yang arips na kokoro-koro panyam na la ilaha illallah kay magdam yan na dumiyat tumadag akam dan now kita mi promise kadnang ko sama yang ngay betul basta di usi matay na ketong na nama segita kayak maka dulu ya Allah dia kena ikikarang siya mata tagong abang bener sa tentang pala oh kadimnya lagi yung coba na ben kaya sabutan na magtago ka yun nalabot sa kasan ari gari ino ka na ipunutula ka nakatawang koron nasa ka na bener nakatawang ko mabundo siya ka nari gari miya lagi yung isa na naptil na gadan oras tano yung mapunta ko nadiganop ko nga tatay mang way pipiya alay ito na pliptil na gadan kobor kuba yan nagkare ptil na gadan sa sakaratan mo tagyuti Peter wala mapita ptil na gadan tunay kadua mana niyan kobor kuba ngaran niya muna piyakalak kuba piro ipigila dudun ipkalak na ini buatan umbali kita no pagugit siya mga kuban na nek no baduno ni saya tan talabido la kabunu monto uba piyakan la kakakianan ari inao kuburan na nami ababadika tonanan ako ba sakabo darpana na tawan-tawan darpana na tarambisa mang kami at tanaw adudunap kelenging kaapanan diga na kiladan dapat ka kadaon siya ka, daon sina ka, daon si karomang ka, daon sumanga mata ka, daon sumanga lulot ka, daon sumanga dayo ka. Pure, tawan-tawan. Kailangan nakaptil lagi din na nanariw. Allah, narim yan nagkadasiran nung kainawang kairan manari. Kakal na inuwit ka nung mga tunganay kami abubud ka ini ibarat kairam sa dudul. Biyong ko bungkus ang kairan. Aping gaga ko takairampan. Lain kau kilay na rin. Babon di toroga amay. Nauriyan ako kaya wididarakan na inao. So kung gari sumapiayamal, nagyuto ko nakiawi di rin nakiarora na ako sang kotwa duyong-duyong. Agi mo ta duyong-duyong, nagyuto yung minisang bigo high is ka. Eh no ba? Ada ka na push buto na, makaiga ka, makaunto ka. Kaya late tester ya. Kaya sabihin na duyong-duyong, adikad-ikad na, baka pakaiga ka, baka napanak ni nga, may kamarorang ka. Ang mamakaunto. Duyung-duyung mo to gari, ada tayar ya. Inawa may kong mapiamal na penggura awang mutawrit no Allah. Pengning ko kuwag lagi ngaya pagari ang na chairman nagi may ulaw na sa tanong mo nagi may ulaw datan. Amen. Tono to ang utakulaw la malayamal. Anda ko ngari kibetad nung sa uta duyung-duyung na penggura o kabuntal ang utaka penggura o kaya nakapipiya ginawa diyan diteron. Kadimuni. Tunay man ang utan yan diteron. Ngagaanan ako niyo. Gaganan ako niyo. Ino to din yan kelanatan suka surga niya. Kasuman sumalay amal na di kapatan niya nasindig nun suka surga niya. Marjan. Kata suka surga na ka. Tadi niya kelanatan. Nga niya namamaw man yan din. Dapat ako sandigara ka Marjan. Rakad na Robinson. Rakap na gaysa no mo. Ay beto di malakaw lang mo. Tatunggu sa ngaon din no. Mga mataganan mga ibarata. Kain may surga magatos ka anda na. Biyan nagyo.
Naumani pagletan no isakan dena gususikan telur nakamabay nas sama iwal ard. Lagi no pagletan no langit agusulupa. Sakawatannya namanya ngaku kan no mapende dapat ako mga surga ka. Lagi nga ka surga na gina na pawala man na pawala sinari ama puro. Naumani ka ketawa kiron. Di ka pure manarima mo. Damane yan aku sa tawa ka Buddha. Ngai no to na bagos ka sembaga. Ili nga so langit. Ano man iki non wala dato ko din. Miya nagka ikadua miya lenga nga na mga popuray la kung ano yung mga turugan na nailibitor dekat nga kaduduka na dunia una na naipadu na to narito guru ang suayat sa Quran wala sama ikay farofiatat ili ang asulang ito naman ikini puro yan ino to sumiyatay na ipunggagaan lakman na ba ni kaya pideng yan dari gua niyo labang niyo dun magaan kana bag YouTube man kamay kakaagutan matang wano ba ko di pamarakan gari yang gulaw-law. Dia berterus nanti, kadang ini kalau suateran, atau nih miaula, miarigu, miakapan, miawit tadi kau kubur, nih orang kapagwita kau kubur, namanya katanun. Sakan nagia mianu tunral si nawalla kadirang di sepa, ibet tatigin ustad kualla kagia miang guloran napakai watan aja tengah demisan. Nanti natamani man to nabuhay tina wa, buhay ni man to. Kenapa bandit ni, mana potosan yo, riguan yo, ikubur. Ayah di terus nangotan namanya tay nih peneor ngomong tagamanila. Bawa ni di peneor maka polang kau sekano. Adi hindi malubos ay pangutang yang kay kunin sa teketa. Madi diubari di napaka ko sa teket. Nang takon na benubinan lang nakipepeg-6. Talabilo la kasarbo makabaling ako. Nadagka utangan yan. Huwag niyo di panewa. Nare, amay mga maratay ang malam yang abububudi ka nun. Ako naging ni matero na wakiruni. Ay natadhabu na be. Ito na ako na imano to. Ay mga tunganayakan. Mga dayo akan. Anda ko niwa ipagwita. Kaya kataw niya na ikubur. Kawala kawana tanaw dino dintipu. Kapalagui. Matang wala. Katimiyan nga na tugun na ka na patapasagi na. Allah. Narigari. Inuit ka ng kukubur. Nauriano kaya pa ako mga kukubur. Napiakat takilidir ang kukubur. Nadinindingali ang ayrampan. Nadinindingali matwalites na semento. Napakasisido ay manggari. Kagba. Nagkaspotan na ka. Pure, ino na to ka palapalapa tamiran naki kapagawa ang kairan. So kaya dinding alera kami ababalo na tiam butam bunang kairan. Na disiram di mama getong pegas ka ngaon sang. Mewan na miya kan buat. Pure, ngai no to. Tigila ko na miya tay natako lenggang mam muna kusi ni ram so imam. Imam pakagbe enggak. Ngai no to peti miya nai tanah sarasa di dalam. YouTube na kay benar. Kapakagbe ngai rama pakagbe. Nare miya lagi yung mga urip no laurian no kaya tambu ni rarakan to ni siwera so kaya panoyan goodbye katawan na ginaga ari api asi karo mga na matang mo kami yung napamaling maguna ko ngay no to siwan na kuman bad na miya to na tiga ka na oriano kaya panoyan na mitilimbag ako si sister si mister udi na si mrs so isa ko mga lolot baadin dan dami law Katiw di ka pa karaw sa mga rinigo, ano? Huwag ni pa gunuti, ikaw pa ngolong ka. Pero, kaya piyagyan mo tayo nigaan niyang ko kaya rigo na upas, na kusim sa mga matay naman, may kaya palubad yung napakawata-watanan niyo. Bago si Maylay, ano nga dito pangyari, hindi gusto rin nigo, nasa kabulabon siya nga nakarsada. Kaya ba ito di narakang pakik, wala na siya kaya! Kahit nakatangon nun, nasa gada na ka na, duta, labilo ko, tami igaw. Iya kalagay nare miya niyo kuburan na kailangan nakatilag denanan tunap ni katlaw setan udum po sa miyang ako kano mapya tunaw ni katlaw tilagadan mga urip no Allah mauria alungan na pelimudun tanoro na ded naman nakatak ded na soyaw da makan diditar da naguani ko na kaya penutur na yung nabinaw di ko karibat na so Fatima ay karitan yan yan na kaya naganam ya ka guro sa ko namin ni guro kaya namin ni iso no Rasulullah ay karitan ko na ino kaya ni pagaguro na ino ang watingin ay amak ko na hindi makaguro kamay kabayak ko lang na napakatindig tanong sa mauri alungan na ded naman nakat nami ako kami adiaman ang mga bai Ato ninis maguna bitin ay karitang ko dengan nananakan dengan nananawin nakan tinay amakulin inwa kan di pagawid nakal miya ko kami adiuman tinay naman sa tauras na di dumatatago isa sa pedin sa ginawa niya
Lagi di karyo sumasangat sa daw parian ni walong malati ulong na baka di mga pangisip kata tala bidola ulong no sono to maupa ka ulong sa nga karante walong na di mangisip pa kami ko naman nami abe man sa kuno tina dapat hiwa nari kubura kianan war mauri kianan alungan nato nari alem mauri alungan nasi isa maksar ari mga ulama tunay maksar pelimudun tanur ulangon kalimudan na pelantay na gugia surga maksar jannat surga na pelantayan ayang ngaran ang utalantay na sirat may negara yang utangaran yan sirat di benar uga siratal mustaqim ngaran yan kaya titu ngaran yan sa kita bari guru sama ranto ora kita gina benar sirat na tiap siru mga ulama na ako na isama na disr to na mana disr lantay yang ako kakan ng mapia to nang utalantay lagi mo to na lantay na magara nga diso belid manaw tadi subuh na malantay tanoro na nagyapa ka lantay sa mata na dudud panganintan wala gitok man ikapakalantay tanong ko sirat sa mata Allahumma amin ayam mala nagyangaya pagariang na chairman ay mato nasisiko ko burya sa mata natunap man ni sumaragano may toras tanong ya kati kataling madno alim tunaw to at nagya malantay amyang ako kakano mapia yan din kaya sangat takulantay ni po yan na ini na sabala na miya potol na ini po yan na sabala ini na miya potol na ini kabagino na liman yan na miya potol na ini kabagino na sabala liman yan na miya potol na miya nagatagar si ikwal tagulantay tunay nga lang tagyan nagyuton judya naraka jahanam tunay mano tumarja basta maulog karo na miya ka naraka kan na miya nagandang takagarang yan uwin na yabudong ito na amal basta amal na kaya amal na power sa pragmata narialin tonono ni miptila gedro amal namaling tano nakapadi-padi ka buna bugi ka sa oras everyday uman gawin na kailangan nawid na kaakal at kitong kay kapasad ka itatalagan ka sa nga natalawa mi adoy tanong daka peniman to pakaturo ko kang galing tanong na untugo sa dimati ka matangam ya kagenggan man inuto nakatawa na ka man sumiyaulaw na kay man to diumat inipugo kaya pa ka nung nakatawa na ka usulatan na ka ya ka nawa ko daon simba ya ada mana miyakan ako alas 8 kung nakatawan ka mananan kailangan na mamiyaw ito no nanakal balas ng tanwala sa madakla mapya na ino ka ba talong diptelag wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya pasat so wasyat na banyo kalipate subscribe aku pindutan niyo sa bilyan aku pinaka-importante ya pindut niyo na namalike yo ma-share yo na comment niyo so kaya mo sa video wassalam